pagsunod sa mga karaang sundanan sa kagustuhan nga manag-iya kanimo ug maangkon ang katapusang ngilit sa imong pagkababayi. Hinuan nahanap ang akong mga pananaw kung unsa ka kapililhon sa akong pag-apas ug naangkon ang lawas nung kalipay kalit ka lang gibiyaan sama sa usa ka sakong humay tunga sa kalibunan. Ug karon ako nag-atubang sa sumasalop nga adlaw sa akong kinabuhi. Dako ang pagmahay, kay ang kaniadtong panggiitan walay nakahinumdum ug walay nilingi. Ug kining akong mga tuhod nga nagsangkiig sa kawadon, gipugos sa pagluhod, biskag walay kasiguraduhan ang akong pagbakon. Ug hinaot na lang sa tanang sala nga akong nabuhat, mahatagan og dugang panahon para magpag-o. Ang kunot sa akong agtang dili maihap, ilha pa akong usa ka tawo ug dili mananap. Ug sa nahabiling silaab sa akong kandila, imo kong mapasaylo, imo kong pasayloon, ihatag ang kagawasan sa akong tanlag para mahimong malinawon ang nagkahanap na akong kahayag.